Sa diha na hutdan na sila sa bino, miingon dayon si Maria kang Hesus nga wala na sila bino. Si Maria gitubag ni Hesus. Unsay gitubag ni Hesus? Babae, ayaw akong tudloi kung unsay akong buhaton. Wala pa niabot ang akong panahon. Mao na giingon Hesus ngadto kang Maria. Gitawag lang si Maria ni Hesus og babae. Wala si Hesus miingon nga inahan ko, mama. So medyo nasuko si Hesus kang Maria kay magbuot naman hinuon si Maria kang Hesus. Unya karon si Maria kay mao may inyong malalaban, mao may inyong gihangyo aron mao mo istorya kang Hesus. Nga si Hesus dili man magpabuot kang Maria unsa may inyong kasultiana. Kung ingon ana ang atong panabot, mahulog nga ang Kristo wala magsunod sa usa sa mga sugo sa Dios sa iyang amahan, nga tahura ang imong amahan o ang imong inahan. So kung wala siya magtawag og mama, sa iyahang gitawag og mama, nahulog nga ang Kristo walay batasan. So ang Kristo o Ginoo sa mga dili Katoliko, Kristo o Ginoo na nga walay batasan sa inahan. Pero dili man amoy ato ang pag-ila o interpretation St. John chapter 2 verse 1 to 4. Ngano man kay kana manggong word nga babayi sa tawag ining Genesis St. John chapter 2, namong gunay tawag ini nagkadaiyang interpretation. Nya ang presentation sa St. John chapter 2, wa nagpasabot nga babayi ang pagtawag siyang mama, wa na siya batasan. Nga naman, number 1, kay ang word manggod nga babae, mga sir ug mga ma'am, sa Hudiyo nga gitawag og pangunahuna, ang word nga babae equivalent na sa ato og kanang term Her Excellency or sa word nga gitawag og madam. And remember, pag magbasa tagbala ang kasulatan, dili pwede nga ato siyang i-interpret based sa kustumbre kultura sa gitawag og mga Filipino. Kay again, mahug na si Kristo gitawag og walay batasan, sama ning ato ang amigo nga ato ang gireaksyonan karon, nahulog nga gihimo niya ang Kristo nga way batasan, way tahod sa inahan. Dili man na mo oy kustumbre sa mga Hudyo, pag babae labi nag ang iyang katubang ang iyang mama, equivalent na sa word sa tuwa sa Pilipinas nga Her Excellency or gitawag og madam. Number 2, nganong babae man ang word nga gigamit ni Kristo sa diha niya kagatubang sa iyang mama. Nga naman, tungod sa hinungdan nga naghatag og pahimugat nga kining maong iya ang mama, mao ni ang babaeng gisgutan sa Genesis chapter 3, verse 15. About ako nga tan-awon, Genesis chapter 3, verse 15, managkaaway ang bitin og ang babae. Pag-abot po sa book of Revelation or book of Apocalypse, naa po dito ang babae og kining gitawag og bitin. Subuti pasabot gihatag og naghatag og pahimugat ang ato ang Ginoong Jesucristo nga kining iyang mama mo nang gisgutan nga babae nga motamak sa ulos bitin nga gisgutan sa Genesis chapter 3 verse 15. Subuti pasabot bisag dili tawag anang explicitly niingon si Kristo nga mama, pero taas ang iyang pagtahod sa iyahang gitawag og mama. Ang wala may mga tahod kining pareha ning atong amigo nga nag-ila kuno Kristo pero way tahod sa inahan ni Kristo. So but pasabot piki na ang Kristo ang ilahang gitawag og gituuhan. Number 2, daghang mga translation karon sa Biblia Protestante nga instead of butangan nila og woman, butangan nila og babae, ginabutangan nila og nanay, mother or madam. Nga naman kay again ang interpretation sa nakasulat sa balang kasulatan dili pwede nga i-interpret nato siya based sa American, Filipino, Japanese tawag ini context and concept. Dili pwede. Sa Hudiyo nato gisundon. Nga naman kay ang writer sa St. John chapter 2 verse 1 to 4 Hudiyo man. So kana nga panahon si Kristo wa masuko. And the last one mga sir mga ma'am, kung tinuod pa nga si Kristo na suko sa iyang mama, dapat wa niya gituman ang iyang mama. Kung gituman man niya, katong paingon sa mahal nga birin nga tumana og unsay iyang gisulti. Nagpakuhag tawag ini mga tatadyo nga puno sa tubig, gihimong bino. Subuti pasabot, nituman sa iyang mama. Nga naman kay again, nitahod man sa iyang gitawag og mama. Di pareha ning mga sulpot na tong mga amigo, gipanggamit siya wa. Ilag yung atakihon ang gitawag og inahan ni Ginoong Jesucristo. Nga naman kay lahi man ang ilang Kristo. Sa Kristo nga gituuhan sa mga apostol o gituuhan sa gitawag simbahang Katolika. So again mga sir, mga mama, ang Kristo mitahod sa iyang mama, ang Kristo dako og taas ang iyahang pagtagad,
pagtahod sa iyang inahan. Dili sama sa mga protestante naghihimo ang inahan ni Kristo nga way pulos. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.